Damo sang ginluto ko kagabi mo. Kasayang gid ya. Nga aman wa sila nagkadto di man. Mga kaparentihan ko. Wa man gid nakadto di. Alam dong sa tabi, ni tao eh. Ay, gutom na kay ko. Ay, wala ka ng kwarta. Diyos, puting pa kay ko. Wala ka ng kwarta. Wala lagi. Sabay yung taon eh. Natawar ako na akong pitaka oh. Oh? Maura na yung kwarta na ako dere. Sus, pamiliti, raman yung taon na nato eh. Tara, adto ta ni akong auntie ba? Asa man bulbita? Naara to diri dapit. Nyara, tawagan ako. Sino Pero di na ba Baga nagbalay dere, sa buti-buti ka na to dere. Mo gani, tawagan gin ako gani. Tawagan ako, tawagan ako. Ilonggo biya ni, kasabot pa ka kag Ilonggo. Aw, mpaay inchik Japanese, Korea. Kasabot ko ana, ako pa. Bantay bitaw ha. Giro kay ka. Tawagan na to. Tara. Tawag mo. Hello? Tibeng! Ah! Te, te, asa man dapit inyo hati? Oy, mga nami sa inyo hati, be, kay samtaw niya akong uyab. Oy nga, nakiglaag na kuwa man ni dalang kwarta. Then mo subong ha. Wako kasabot nimo te, oy, di ko kasabutan na imong giyawit. Sige, kadto lang kamo di ah. Para may bisita man ko kay wa man kadto di mga kaparentihan ta. Sige, sige. O sige, sige, sige. Ay, wa hindi ta kabaw asa siya no. Kaysa pagtawagan sa tubalik, limot nung kung pangutan na noon. Ha, naka-text mo to. O, tulod, Max. May tawag man. Hello, Tibing. Hello? Hindi na kamo subong? Asa ganito dapit inyo hati nalimot man ko ti oy. Daghan man kay gate diri ti kay bawo ko nga mauni pero daghan na sa gate ti oy. Ingon ra man ka ato gate. Ara gid na color blue kag light blue. Blue nga gate. Sky blue, blue, sky blue. Ah, mao siguro na lab. Mao siguro na lab. Mo ning balaya? Oh, blue kuno ang kilid-kilid niya, sky blue ang tunga. Aw. Naay mga kanang kuan ba? Nga na ba? Habol-habol. Tanan na kay. Mao na lab. Gutom na ra ba Tara, ko? tara, tara, dali. Ari lang ko diri sa gwa. O sige, sugaton to kamo. Sige, bye. Ano lab? Mo ning balay nila? Mao na ilang balay. Tidambeng. Daghan ka sa kiloto ron. Basin, basin. Tidambeng! Oh! Bako. Oh! Sulod ka mo, di! Ngaman, karon pa mo! Di! Ano lab? Diri, ana. Da ka mo. Ay, gutom jud ni dira. Dagha pa kaon te. Tani lang kadto ka mo diri kagabi. Kay damo kong ginluto. Nga aman karon ka karon lang ka mo nakadto diyaw. Sa dong damo. Damo ang ipakaon na to. Sagbot na damo. Sagbot mo na ipakaon na to. Buang mo to. Sa tayo gyud tarong dai ka. Kasabot mo ka kasing-sing te. Kasabot lagi ko lagi. Damo. Mo na sagbot lagi na damo. Sa Tagalog damo, sa Bisaya sagbot. Baka man kag sagbot. Buang wala ka di kaon ay. Kung ka na giluto dere. To, to basin dagkag sagbot. Ano damo? Te, damo pakaon mo na mo te. Oh, damo kami diri pagkaon kagabi. Ah! Grabe. Damo ilang kinaon hangtod gabi eh. Tug na namo. Dako siya ko. Mo, oh. Ay, kinahanglan din ako mukha og damo pud. Lab kay anong mudako sa sama na. Oh, ko labot na lang imuha. Oy, pangutan na na. Ug asa na pagkaon kay gutom na ra ba ko? Gani ra. Te, asa na lang daw ang pagkaon te kay gigutom na siya te. Ah, sige, sige, sige. Pungko lang kamo da. Magkuha ko ana isang yung pagkaon. Unsa man to giingon? Mao lagi to. Ang giingon niya, pakanon ta niya damo ug anay. Sakto lagi ko lagi. Dili anay. Anay, anay ba mama sa mga baktin? Pataka ra Asawa mo, oy. sa butakal. Anay baka na ba itong nasa kuan gabok nga kahoy? Taka kay anay. Ang sabi ka na pud ang Dili na na ron. Unsa man Unsa ba nakasabot ba jud ka? kasabot lagi ko. Nya unsa man imong ante nga pakanon man imong damo ug anay. Unsa man ni siya oy, unsa tuon niya nato kanding. Grabe, kanong tagdamo. Anay. Ah, dali ah. Ah, Da, da lang kamo ha. Mabakas ako sang ilimnon ninyo. Ha? Ba bakal? Ba Unsa man to'y giingon niya? bakal atong imnon, love. Unsa din ang bakal day, love? Unsa man jud kasabot ka wala? Kasabot lagi ko pero unsa na ng bakal lagi? Putaw, uy, putaw. Tapos ka, ka kasabot. Puthaw? Matuon din ang puthaw? Oh, gani. Ang ato ang kanong damo. Anay or anay. Love, Karon ang basin atong imnon bakal. Basta dili na tao imong ante. Di mo guro na siya. Manguli talab oy. Mukhaon magputhaw. Unsa na iyang ngipon puthaw? Mao siguro, love. Kay kita man ko, love, nga iyang ngipon na amay putaw. Puthaw. Basin Gago! Putaw lagi ta, love. iyang tinae nay makina. Basin Unsa ka sa mapagtunaw ron? gani. Liman ka, putaw imnon. Oh, wala na sang iban. Amo lang niya. Kaon na ka mo. Ang guro ka kasabot, love. Og soft drinks man lagi na og doors ang gidala oh. Sakto lagi to. Oh, paabot lang. Ipagawa sa ginang damuron og kanang kuan, anay. Kasi ba na oy. Feel ako slab sayop jud ka kay oh. Sprite ang gidala og doors oh. Na, lantawa. Abli ng rep diya ron oh. Pagawas ng puthaw diya. Tagtaro ng puthaw ipakaon sa tuwa. Sige na ka mo istorya da. Mabugnaw na ka ni pagkaon di. Kaon na ka mo bala. Babala na sad. Di di dili lang may mga ate. Klaro oy. Hindi ka kasabot ka, hindi ka kasabot. Oh, lagi na lagi. Bala lagi ipakaon sa tuwa lagi. Ngulit ta, ngulit ta, ngulit ta, ngulit ta. Di di lang yung mga ante. Di lang yung mga ante. Manguli lang mi oy kay na Ba bala man di na imo pakaon mo. Gago! Ha? Ano na ginhambal niyo? Dili ang giwit. Patambala naman noon ta noon. Oh, dili ka mukhaon lagi makaon lang bitag bala, anay ug katong puthaw, ug damo. Ah, bahala ka. Ngulit na ta, dili na. Ngulit na ta. Sige na, kaon na ka mo kadto. Bahala ka. Ngulit na ta, dili na. Dili na lang. Ano kasi man?